siya mangufik. Ha? Mangufik. Saan ang pipit sa? Manguha ka mga aso. Wala mga pito sa rin ha. May tiyape yung mga afak. Taylor. 또 시야 쪽에 먹겠지.
Fica ole lopa. Täällä on. Over here. Telefala au aina. So sinne ai tau mo mata. Kitini mo le. Yeah. Kamera kawang. Chico. Vier. Sukala. Hier. Go. Kasi Or share linga ko. Really? ye ko yasma iko wala. Ye ke ko yasma ili ya ma. Ebo. Ma ko kumaka. Fele mamai. No. Ya, malu. Taya. Mau di pama, mau di sini, pama matunda. Olha, é muito bagulho aí. Daar kan we function. Lima full. Ada lima. Bisa ada lima. Masa vai. É filho. Duas segundas.
kan lang fossil. May lama ko sa mga taon. Ay. Mau! Mau! Oh, masih baksa furung ada pamal mol. Ada pamal ada bang. Di bala ka suwi dia. Maya, kale? Ale. Buat kong malang puto ke uang man. Iwain ko ko siya. Patay na, wala yung ay patay. Ano? Huwag kang maliaw, may makante. Kamu kamu. Tingkal parang iyari ka. Biasa mangi sore kamu. De. Fiere pakalar mo. Uy, pakalar Sabi ni. ko naman ko yun nga. Dale. Pukal. Ya? Emo. Kau ada kamu aku ah. Maya raw kal parang yung kasi. Kaya ba? Ito nga. Tekilaw so. Ay na. Yaw. Ay na. Yawa. Aro. Senior ko siya ideal. Iya ko nga rin si kau ay ko. Si Memo si iya ko nga. Ipo ang kawong email. Kau iya ko nga. Kau iya ko nga lai. Konuşur. Konuşur. Fia. Kolu aferin inşallah. De iyi konuşur onu. Abi. Okey. Tay. Oo. Oo. Oo.